Buto lang sa ulan-ulan no, pero nagidalagi ta din sa Ginoo aron magtapok ta to praise and worship and nagay rason good. Anong ania ta din muna to praise and worship our Father, no? So, ibilin ta ng kabalaka dito, ipagawas ta ng kabalaka, tinata din to praise Him, no? Dili para mag-worry, nata din para simbahan, to glorify niya yun, niya nga atong Papa, langit ng Papa, dili kay mag-worry ta na sa simbahan para mag-worry, daladala tag kabalaka, ipagawas to tanan, atong simbahon, atong balaan na Diyos ang pinasingkasing, o puno Diyos sa kalipayon, nato siyang adayon pinahagyan ni kataan niya kami o Diyos.